Kuan doon sa siyang papa, kandalon na sa digos. Ako maniron mo paso man intaon gimo ko Diyos ko. Kanang Ikaw gang kuan man imong papa, gusto mo ka kuan siyang papa, unsa mauban ka? Tama ba? Oh, dili daw. Tuwa pataka lang taon siya tabi oy. Ako di mi masugot ba? Bahala na siya. Oh, tawagi pag mama, tawagi ko. Tawagi niyo mama, naunsa naman yung trabaho adi ayo kuhaon dai ni. Gadigit mi masugot. Tao, isugot pakuha daw mo sa man kuyog mo dili. Oh, tanawa mo lang. Buhaton ako ang tanan aron lang mapahumanta mo. Maski pa nag-inusara na lang ko support sa inyo ha. Na, pasensya na mo na nahitabo sa atong pamilya. Dili na ko ni kagustuhan na. Gibuhat na ko ang tanan para lang dili ta ma-broken family. Pero bingo ko na. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Eagles Flower Shop, delivering happiness. Nasa ma'am si kuan Chris Mabel Camillo Jimena. Kuan mo ni ma'am, nami tuyo niya ma'am ba? Kuan video lang mi ma'am, gisugor mi ma'am, kuan doon sa siyang papa. Kuan doon sa siyang papa. Sa karon? Okay, naday kuan yung papa siya ha. Unsa? Suruyon daw ba? Ay pasuroy man galing dili pa karon. Kaya paso na ani ba alas 2. Kay Ba't ka na eh? gusto mo ni sa kuan sa iyang papa good. Gisugor po mi. Kuhaon na kasi baba, hawak mo na mo ni. Oh, kadigos mi gipakyar po mi nga pandalon na sa digos. Unsaon man ni ron mo paso man intaon gimo ko Diyos ko. Alas 2 na magpaso ani. Ingday mong mama. Gisugor po mi ani ma'am. Wala ginuo ko paso intaon. Wala di sila nagkuanan ni day. Unsa day ang papa ni ma'am? Kuan ba? Murag bakin bitaw sila. Kanang Ikaw gang kuan man imong papa, gusto man ka kuan siyang papa, unsa mauban ka? Tama ba? Oh, dili daw. Nga kadua sa di pudi pwede kuhaon karon kay paso man niya alas 2. Tuwa pataka lang taon siya tabi oy. Ako di mi masugot ba? Bahala na siya. Okay. Oh, tawagi pag mama, tawagi ko. Tawagi niyo mama, naunsa naman yung trabaho adi ayo kuhaon dai ni. Gadigit mi masugot. Abi na mo siya. Malat si paghipa, magkuhaon ka, maot ka si Sa mo kasi papa. Oh, tanawa mo lang. Oh. Nao, gisogo pakuha daw mo sa man kuyog mo dili. Oh, tanawa mo lang. Sadya po man ni eskwela sir. Dili gipon mi musugot nga dadon ni karon. Imo paso ni yung astos. Nalang may papirmahan sa imuha nga dili ka mauban para magpamatuod pud nga kuan ba, ni anhi mi diri. Oh, ana na lang. Pirmahin. Okay ra mo kasi mo ha. Oh. Ya, pirmahan ka dai. Oh, sige adto ka. Ito manggugog siya tan siya para sa siyang mama. Pero lang dagang at pirmahan lang ka dito. Kuan. Asa siya pirma? Nado sa ang musakyan na naman dito sa kuan persada. Oh, di sa kapugos. Oh, mo papirma lang mi sir. Nga kuan, pamatuod nga dili gyud sa mauban, papirmahan lang namo tong. Dai hugot imong desisyon. Dili gyud ha. Ako yung RJ dai. Mupaso pa yang anak karon iya pang ipakuha. Bukod sa manitaw oy. Wag mo niya hunam na apon. Dai dong, pirma mo dito dong. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Itong lahat para sa kinabukasan ko. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Congrats no. Bang, congratulations. Maing buntag sa tanan. Congratulations ha. Ako di ay si Mirna, kauban si James. Yunel, we are from EM Eagles Flower Shop.
ano nga mi karon maghatod sa pasulti sa sender. O ano na siya mensahe ma'am akong basahon. Congrats na padayon sa inyong duha sa imong kuya. Wish na ko na makahuman jud mo eskwela. Buhaton ako ang tanan aron lang mapahumanta mo. Maski pa nag-inusara na lang ko support sa inyo ha. Pero kaya na kayo na muna. Pasaylo ako, nakabiya ko ninyo. Kabalo ko, masabtan ko ninyo na. Kabalo mo, unsa kamo kamahal na. Kamo ang rason, ang hinungdan ngano nalagpasan ako ang tanang pagsulay sa akong kinabuhi. Kamo ang akong kusog. Nak, pasensya na mo na nahitabo sa atong pamilya, dili na ko ni kagustuhan nak. Gibuhat na ko ang tanan, para lang dili ta ma-broken family. Pero bigo ko nak. Kaya nak mahimo ko ninyong inahan ug amahan ninyo. Ang ako lang gihangyo ninyo, magtarong mo eskwela. Kana lang nak, magantos lang ta sa ta na magkalagyo ta. Abot tras ang time na mag-uban na ta ninyo ug dili na ko mubiya pa ninyo. Mubawi na ko sa pagkulang sa inyo. Isip ko sa kainahan, matiman na kamo. Salamat sa akong ginagkanan ug sa akong mga igsoon nga nagatiman sa akong mga anak. Love you all. Auto siya ang mensahe sa imong mama. Ma'am, unsa may masulti mo sa imong apo mang graduate siya karon? Takbo kay pasalamat sir. Ay gisen taon og layo ginahano. Tinaro in taon ng mga bata. Wag gid taon magbinuang. Ituo ko rin taon sa among tambag. Ituo ko taon sa among advice. Pag tinarong mo kay inyong ama, inyong inahan wala diri, ang inyong aman basakit do, nang inyong ra ginahan mi nagsuban. Inyong ra ginahan mi naglihugin taon para ninyo. Tarong taon mo bisan kamera ang nagatiman ninyo kay pagtarong in taon mo kang inyong inahan labani in taon. Kaning kamot in taon to para ninyo. Gampo lang ko nga katapos ako man nag-eskwela kay may laglawas kung lian nila inahan silang ka nakuha silang inahan ba nga sa silahan na ilang kabalaka na kay kami na bala sa mga anak nang mabot ang panahon na nga mura gini matiman nga labi mahingko na ni mga anak nang mabot ang panahon ba nga desisyon na ni sila yun na nga pagkuhan sa imo na nga balo sa imo na mga anak na balo ko sa nikaputan ng mga anak na salamat sa pagsusunod malaki na okay ra kayo mina sa pagkatiguang ng mga anak sa mga anak may kabalo na yung ani na imi may surprise gini ba pati na mga uyaw nasukog yun si Sipri na ano daw ang kwaon ako ay nagagot ko kay lupaso pang bata ano ang kwaon yun daw naimutang na natin eh luwi kay mga bata ay yung kabalaka dahil kay ang pagpangga gibuko na mo tanan iangay na mo tanan ang tanan ng mga apo labi na yun ni mo wag ka diri yung mga anak niya gipangga na mo kanunay pag tinarong lang niya pag-amping na may kaglawas kanila kay ikaw yun nagsiligan yung mga anak ikaw siligan yung mga anak dahil Nuwan yun sila ba nga kanusa sila tinanong suma? oo, nangandoy itaw ni nga kanuta wari mong abot ng mama magkauban sila tirmi Labin, ilang na kami na ay bahala ng mga anak na daghan may suportan imong mga igsoon kami imong gidikanan di na mo pasagdan imong mga anak naami kanunay sa imong luyo bisa ginagmay magkatabang kami Sana all kayo yung surprising day. Congratulations. Amping. Unta kami po maka-experience og ginani. Sana lang, I love you. So gang, unsa may masulti sa imong mama nga gi-surprise ka karon? na magdinarog yung eskwela may na Flower shop lang doon